Play ka? Kamunal. Sambil ang kuan. Kenapa? Boto? Sosis. Sampai. Halo. Papa. Apa yang anak peleton nih ya? Kakak orang kota. Papa. Masih di dalam nagkambak ko. Boleh na yung picturean tamo doon ay. Awah. Teka mo na, may picturean tamo. Ganda, lagi siya magdoa ni lagi. Indang. Tang lang. Bulog oh. Titaod. Awa na bitaw ko niyo palitan ko. Sige mo na, may picturean tamo na. Dutag balan madam. Hi, dam. Apir. Apir. Hindi lagi siya, anak lagi. Doble ito mong naong ang kuan. Apir. Apir nanay. Apir. Apir nanay. Ano color? Violet. Really? Okay.